38 ka mga individual ang gihatagan o pasidungog sa lokal nga panggamhanan sa Zamboanga City ni adtong Biyernes, Setyembre 9 atol sa paghinumdom sa ikasiyam ka tuig nga madugong Zamboanga Siege. Ang paghinumdom subay sa executive order nga gipirmahan ni Zamboanga City Mayor John Dalepe nga mideklara kada Setyembre 9 kada tuig isip Day of Remembrance. Kahinumduman nga niadtong Setyembre 9 tuig 2013, 20 ka sundalo, 5 ka pulis ug 13 ka sibilyan ang namatay sa tulo ka semana nga Zamboanga Siege. Gipahigayon ang paghinumdum sa 23 ka adlaw nga pagpangsakop dito sa Veterans Memorial Garden sa Zamboanga City nga gipangunahan ni Mayor John Dalepe. Gihinumdum ang madugong pagsakop pinaagi sa paghatag og pasidungog sa mga fallen heroes nga namatay atol sa 23 ka adlaw nga gyera tali sa gobyerno ug mga miyembro sa Moro National Liberation Front o MNLF nga loyal sa ilang founding chairman nga si Norm Miswari. Atol sa maong gyera, girunda sa 500 ka miyembro sa mga MNLF ang syudad sa Zamboanga tungod sa giingong kapakyasan sa gobyerno nga sundon ang kasabutan sa linaw kun ang 1996 peace settlement nga ilang napirmahan atol sa administrasyon ni kanhi Presidente Fidel Ramos. Ang Zamboanga Siege may resulta sa kamatayon sa kapin 200 ka mga sibilyan o kadaghanan mga sakop sa MNLF, samtang gatusan ka mga tawo ang namakwit tungod sa kagubot. Matud ni Mayor Dalepe, ang monument sa Zamboanga Siege nagpakita nga hiniusang mibarog ang katawhan batok sa kasamok ug misalikway sa mga dautang laraw. Ang kasaulugan usa ka testimonya ug pag-ila sa kabayanihan sa mga tawo nga nagsakripisyo aron matapos ang kagubot ug mahimong gawas nun ang Zamboangueños batok sa mga tawo nga dunay daotang laraw. Gipasidunggan sa City Hall ang 38 ka individual nga gilangkuban sa 20 ka sundalo, 5 ka pulis ug 13 ka sibilyan. Bisan siyam ka tuig na nga nahitabo gikan ang giyera, wala pagihapon na human ang pagpanindot ug pagpalambo sa mga lugar kung diin nahitabo ang Zamboanga Siege sama sa Mariki, Rio Hondo, Santa Barbara, Kasanyangan ug Santa Catalina. Grace Alconaba, Newsline Philippines. Stay safe.